Lapu-lapu City Mayor Junard Ahong Chan nangayo og pagsabot sa mga apektadong lumunupyo kay Dili maato sa dakbayan ang pagtubag sa mga problema kabahin sa baha. Misaad ang mayor nga sulbaron kini sa labing madaling panahon. Si Luan Mirondina sa report. Miyerkules sa miaging simana, gipalanog sa mga mulupyo sa Sitio Tungdon, iba Barangay Basak, pinaagi sa RTV Balitang Bisdak ang suliran nila sa pagbaha, human sa nasinating sunod-sunod nga pag-uwan. Si Lapu-lapu City Mayor Junard Ahong Chan misusi gilayon sa outfall sa Sitio Tangke o gipadadan og declogger truck. Misaad usab ang mayor nga padadan og declogger truck ang Sitio Tungdon. Apan karong adlaw, subling nanawagan ang mga taga Sitio Tungdon kay matud nila padayon pa silang nag-antos sa hugaw nga tubig baha. Nangayo og dispensa ang mayor ug mipasabot nga wala nila na ato ang pagtubag sa tanang mga suliran sa pagbaha kay usa lang ang declogger truck sa dakbayan. Gani nakahuwam na sila sa declogger truck sa dakbayan sa Mandawi. Matod sa mayor, gawa sa Barangay Basak, apektado usab sa pagbaha ang Barangay Kalawisan, Kanhulaw, Gunob, Luok ug Pusok. Atong paningkamutan within today na ang Sitio Tungdon na maadtuan karong adlaw. So dili ta mahunong ato gining libuton ang tanang area nga apektado sa baha, pero hinay-hinay siguro ato ning matagaag solusyon. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.